Karong bulan sa Marso, ginaobserba ang Rabies Awareness Month tungod kay init ang panahon, taas sabang risgo sa rabies. Busa sa Cagayan de Oro City gisugdan na sa City Veterinary Office ang ilang pagbakuna batog rabies sa mga iro ug iring sa syudad. Ani ang report ni Cyril Chavez. Karong unang semana sa Marso, gisugdan na gilayon sa Cagayan de Oro City Veterinary Office ang paglusad sa ilang mga programa may kalabutan sa kasaulugan sa Rabies Awareness Month. Una sa ilang mga programa ang Information Education Campaign ngadto sa mga tunghaan sa syudad, partikular sa mga grade school level. Karong semana, nagkadayang barangay sabang ilang gipang-adtuan kung asa usa-usa nila gipang bisita mga panimalay sa mga pet owner. Labi na ang mga gabuhi ug mga iro ug iring. Usa ang barangay Palulang sa mga giadtuan sa City Vet kung asa pipila ka mga pet ang nabakunahan kontra rabies. Kung pwede 100%, mas maayo kay we know that vaccination is the most cost-effective way to control rabies. Gawa sa pagpamakuna, sugdan sab sa buhatan karong bulana ang spay and neuter programs aron mapugngan ang paspas nga pagsaka sa populasyon sa mga iro ug iring sa syudad. Magpadayon sab ang mga rabies awareness forums nga naglaom nga makahatag og dugang kahibalo sa katawhan aron malikayan ang rabies. Naapagyud gyapon tay mga dogs and cats nga wala pa nabakunahan kay naapamangyapon tay kaso sa animal rabies. This year lang naatay isa ka kaso sa Barangay Lubya. Og last year naatay 17 animal rabies case. So kana sila na mga kaso tanan is wala man gyud unvaccinated. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.